Mga kapuso, ano sinating pagpanag-om, sukag kahapon mugna sa Easterlies, kamaoy nakapikto karon sa Kabisayan matod sa Pag-asa. Hinoon na, hinay lang ang mga pag-uwan ang dala nini. Apan, mas maayo gihapon nga magdala og payong magtaghigayon nga mogawas sa mga panimay kay magpadayon ang susamang dagan sa panahon hangtod ugma. Ug bisan kun atuan lang sa Luzon nakapikto karon ang hanging amihan, apan ang paghuros nini nakaabot sa Kabisayan ug nakamugna og dagkong bawod ilabi na sa Eastern Visayas. Ang dudgaron, wa palibkas sa Pag-asa ang gale warning sa Eastern Coast, sa Eastern Visayas, ilabi na sa Northern ug Eastern Samar. Hinoon sa mosunod nga mga 5 ka adlaw, walay nakitang posibilidad ang Pag-asa nga may maumol nga LPA sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. So natay expected na mga gitawag nato na mga isolated o kining mga dili magdugay na mga light to moderate rain showers or rains, pero wala tayong nakita na kusog na mga pag-ulan diri sa may central part of Visayas.